Chika-chika na pud ka. Si ma'am, gunit ma'am, kay maagto na ta sa kasa. Asa mo po ng kasayaw? Kasagutan. Basta kinalasan ka, kay awaro na yung motor, oh. Grabe po yung discrimination diri sa yung pagturno oy. Kailangan pa chika-chika mo kuning turnuhanan dire. Hindi ba kita mawawan ba? Speaking of chika, Oh, hay. Wah! Bibiw! ay matik ako Oy, eh. oy! Ano ikaw larga nga ako nakaulang turno dire? Ako mo. Ako siguro yung nagmularga. Padaplay mo, mularga. Chance, tayo bitaw. Bantay Kani na akong buntag der tinorno ba? Unya Tanaw lagi nagmusakay banaron. Ispo ko siguro pre. Pre kay mo ka. Dili. Ate kamay. Awa. Oh. Dam, sakay ka dam. Ay, sakay ko mga kuya. Kay lagi na. Ano? Chika-chika na pud ka. Gigamian ka sa bukton. Uli! Oo, murag siya naguri-sunod ba? Aw kani ako ana gyud ni kay wala naman gipauli naman si pre. Sakay mi nag big bike ron ako tani ha. Ikaw magchika-chika mo ka dito. Ole! Useless. Masahiro rin ito Masahiro. ng pambayad sa mong parcel. Wala na. Sa may sabot ito kanina. Ulahi mo, kaya ako may nakaturno na dire. Kanya, larga na ko ha. Ako ano ni. Lah, ipasa mo kung susi. Ano mong gipangita? Ay, ang susi. Uy, sabi. Dera oh. Ay, mali no. Kanya, Asa man ka pa dong? ay wala. Mangwa kitag manok no. Aray sakay na diri. Anak ganay ko, mabaking ko diri. Kaya mangwa tag manok diha. Very good partner. Aray, sakay na. Eh, hi. Kamog. Hapit di sa masakpan jud. Yung saan man kita naman duha. Paliblin chika. Ops. Ay, unsa man Ay, di ba? Kinay mo ha. Ba't tanaw gitaya naman yun? Tanaw ako sa una, di ba? Ako yung una. Di ba ikaupat mo ko sila ha? Papilio. Ay, papilio na nato mo ba na lang. Asa siya mo masakay? Ano na lang, bato-bato pick lang ta. Ah, sige. Kana naman di. Bato pick. Pili ka. Na naman. Gunting mo niya ako. Gunting. Putuson man ako na yung papel. Akong papel. Putuson ako ng bato. Kayo na. Let's go, motherfucker. Apa yung chikaw? Gamit ako sa mga kanyara ni Diana ba? Ali dere asa ka pa dong. Kunay ka! Ay sa akin ang motor! Kunay to boy! Kunay ka niyo! Bakit ka lang dali? Sakpan! Lagi. Ay! Ali dere ba? Ali dere. Ali dere. Yawan. Agoy! Wala kay lain nakatorno. Ako na gini. Solo na gini. Dam! Sakay na! Wiwiw! Ha! Dam! Sakay na! Ano ni mong motor ya nga bike man na. Ay, wala na ni siya bike! Ano ko ni mong pasakyan gubaon man gani na. O, dili ni gubaon. Automatic na siya. Dili pa kayo mo andan. Huwili, no? Siya kuya matitanos man sa tabi. Dili ni matitanos. Pintura lang niya. Nani ang kulay niya. Muna na niyang pintal. Ay, ma'am. Ay, nagdagan ng istorya, ma'am. Sakay na. Kay hapon na. Sige na lang oy. Pero, ma'am, Oh. kanina akong motor, wala man ay seatbelt. Oh. Gunit na lang sa gahi. Kasi gahi kuya manyakis man kay ka oy. Gahi ba? Unsa? Gahi nga bukton. Sige na lang. Ana. Si ma'am, gunit ma'am. Kay maagto na ta sa kasa. Asa mo po ng kasayaw? Kasagutan. Ano si kuya? Uy, mura magkuwang sa buwan. Gunit ma'am, gunit ma'am. Kaya gusto niya tudagan mo. Ma'am, ma'am. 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 Ano pa masahe, ma'am?